Maayong gabi sa tanan. Sa ngalan sa Simbahan United Church of Christ in the Philippines, Iligan City, o sa ngalan sa atong Dios nga si Ginoong Hesukristo, atong gi-welcome o giabi-abi ang tanan niining atong pagsimba o paghiusa karon taliwala niini nga pamaagi sa pagsimba. Hinaot kung asa man kamo karon nahimutang sa inyong panimalay, sa inyong trabahoan, kung diin man kamo karon nga nakigdugtong niini nga panimbahon, hinaot inyong masinati ang presensya, gugma o grasya sa Dios uban sa iyang proteksyon pinaagi sa balaang espiritu. Aron siya atong masimba gayod diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Sa kanunay kami mapasalamaton kaninyo sa inyong walay hunong o mapadayunon nga pagsuporta sa mga buluhaton sa simbahan. Uban sa inyong pagsuporta sa mga nagkadaiya nga pamaagi, financial, pagtabang, pagampo, pagdasigay sa matag usa, pagpaambit sa pulong sa Ginoo o sa mensahe sa Ginoo, bisan pa diha pinaagi sa text, sa messages, sa mayonta sa Facebook o sa Messenger. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Ang mga buluhaton sa atong simbahan nagapadayon uban usab sa padayon nato nga pagampo nga ang Ginoo padayon ka magagiyakan nato. So happy birthday alang sa atong makaigsuunan nga diin nagsaulog sa ilahang birthday sulod niini nga semana. Labi na karon nga adlaw, happy birthday sa tanan nga nag-birthday. Grasya ug panalangin sa Ginoo manaa kanunay sa inyong kinabuhi. Og happy wedding anniversary sa atong makaigsuunan usab nga nag-celebrate sa ilahang wedding anniversary sulod niini nga semana. Hinaot ang gugma sa Ginoo mao kanunay maghiusa sa diha sa kaminyoon uban sa gugma, grasya o kaluoy sa Dios lakip sa tibuok ninyo nga panimalay. So happy birthday and happy wedding anniversary. Atong mga pahasubo ngadto sa pamilya ni Matthew Benjamin Serrati sa iyahang pagpanaw. So ang iyang haya naa sa ilahang panimalay, naa sa Serrati compound. Ilubong siya karong Sabado. So dito sa Price. So ato mga pahasubo uban sa to mga pagampo ngadto sa iyahang pamilya. Matag gabi nakita gipahigayon nga vigil service kada alas 6 sa hapon. Mao lamang kana ang atong mga pahibalo pagtagad niini nga takna. Kung naa ka mo yung mga concern, naa ka mo yung mga prayer request, please inform our church office para mahatagan nato og pagtagad. Maayong gabi sa tanan.
Give to our God, O heavenly beings. Give to our God glory and strength. Give to our God a glorious name. Worship our God in holy splendor. The voice of our God is over the waters. The God of glory thunders. The Lord over mighty waters. The voice of our God is powerful. The voice of our God is full of majesty. The voice of our God causes the oaks to whirl and strips the forest bare. And in God's temple all say, Glory. The Lord sits enthroned over the flood. Our God sits enthroned as ruler forever. May our God give strength to the people. May the Lord bless the people with peace. Creating, calling, and faithful God, we come to this time and place to be with you, to worship you, and to learn from you. May our time together be like your creation of light in the darkness that you called good. May it be that you would call us good while we respond to your call and as we listen to you. Amen. People of God, we desire to be refreshed, renewed, and changed. Let us listen again to God's calling our names, to encourage us and strengthen our resolve, to be God's people in faithfulness and peace-loving justice. O God, we hear your voice, and we see the way of Jesus set before us. But it's hard, dear God, to try again and again to live up to our baptismal vows
and maintain our resolve to be your people in the world. In repentance, we ask you to forgive us. Set us once again in a holy path that leads to you. Only. Mag-ampo ta. May gugmaon og balaan namo nga Dios. Amahan namo nga langit nun. Kami Ginoo nagapasalamat diha kanimo sa kanunay. Salamat o Dios sa imuhang makanunayon nga pag-atiman kanamo. Salamat sa imong gugma, sa imong grasya, sa imong pagpanalangin o paggiya kanamo uban sa imong proteksyon sa ninglabay nga mga adlaw sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa makadaugan, sa makalampusan. Salamat usab o Dios sa imong pagbubo kanunay sa among mga gikinahanglan. Salamat sa imong pagtubag, sa among mga paghangyo, sa among mga pag-ampo. Salamat o Dios nga ikaw gayon nagapahanay sa tanan. Mao nga naabot kami Ginoo niini nga panahon, niini nga takna. Tungod kay ikaw nagalugway kanamo sa among kinabuhi. Tungod kay ikaw anaa, tungod sa imong pagka-Dios. Mao nga amahan namong langit nun sa magalantaw kami ngadto sa unahan. Ania kami o Dios, nagadala sa among concern. Nagadala sa among mga pag-ampo, sa among mga paghangyo diha kanimo. Moingon kami diha kanimo o Dios, nga lantawa ang mga tinaguan diha sa among hunahuna ug kasing-kasing. Panalangini ang mga plano ug tinguha niining imong mga katawhan. Kung asa man karon nahimutang kining imong mga anak. Ginoo, nagkalahi-lahi man ang kahimtang o pagbati niining imong mga anak nga nakigdugtong niini nga pagsimba. Kami o Dios nagampo diha kanimo. Ang imong presensya nasayod kami o Dios nga ikaw anaa bisag asa. Mao nga Ginoo'y pasinati kanunay ang imong presensya pinaagi sa balaang espiritu nga magatandog sa kinabuhi niining imong mga katawhan. Labi na sa imong mga anak anaay gibalatian, naay gipangbati diha sa ilang panglawas. Naay magipangsapnay ang Ginoo nga mga pagbati. Nga kini nga pagbati usahay mutayog sa pagtuo o pagsalig. Apan Ginoo wala ikaw ni biya, wala ikaw ni palayo o ni atras ni ining imong makatawhan. Mao nga masaligon kami o Dios nga niining among pagduol karon. Anaa ikaw na mati kanamo, nagalantaw og andam ang imong mga kamot sa pagtabang, sa pagpadayon, sa pag-atiman o pag-amuma niining imong mga anak. Mao nga o Dios among pag-ampo, mga paghangyo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga Nazaretnon. Hatagi og dugang paglaom kining imong mga anak. Ayuha o Dios nga ang naay mga balatian. Hatagi kalig-on, kabaskog, kusog diha sa panglawas. Hatagi usab og kalig-on sa pagtuo, kadasig sa pagtuo ug pagsalig diha kanimo. Bisan pa o Dios, sangkapi sa tanang gikinahanglan kining imong mga katawhan. Sangkapi o Dios diha sa financial, sa material, sa espirituhanon nga bahin, sa pagbati nga naa ang kalipay,
sa panghuna-huna nga anaa ang kalinaw. Taliwala o Dios sa nahimutangan. Ikaw Ginoo magapanalangin, magabubo sa grasya o panalangin niining imong mga anak. Balaan og mahigugmao na mo nga Dios. Panalangini usab ang tagsa-tagsa ka pamilya nga diin nagidugtong karon niini nga pagsimba. Hiusaha kanunay diha sa tagsa-tagsa ka panimalay ang tanang sakop sa pamilya nga anaaon ta o Dios ang paghigugmaay, pagrespeto, panagsinabdanay kanunay. Ipatunhay nga sa matag usa ang kalinaw. Naa ang kalinaw sa pamuyo, kalipay o kahapsay. Aron kini o Dios mapadayag ngadto diha sa katilingban nga diin nahimutangan niining imong mga katawhan. Bisan pa Ginoo sa among makaigsuonan nga nagasaulog sa ilahang birthday, sa wedding anniversary, uban niini nga katuigan o Dios, ikaw padayon nga magapanalangin, magapamuhat, magapadagaya diha sa ilang kinabuhi, uban niini Ginoo nga paghatag nimo kanila og maayong kinabuhi, malipay nga kinabuhi niini nga tuig. May gugmaon og balaan namo nga Dios, amo gayong gisalig diha kanimo ang tanan. Kay wala kami mahimo kung wala ikaw. Busa Ginoo bisan pa ang pamilya Sirati. Ihatag ang imong pag-comfort, ang imong paggiya sa pagpanaw ni Mateo Benjamin Sirati. Padalangin ni o Dios ang tibuok panimalay. Dasiga sila Ginoo. Bisan pa o Dios sa wala namo masulti o malitok nga mga pag-ampo, amo kining gisalig gitugyan diha kanimo. Ug kami nagalaom na anaa kanunay ang imong panabang. Pinaagi diha sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Ang patukuranan sa atong pagpamalandong makita diha sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 14, versikulo 3, ngadto sa 6. Ug kun atuan na ako didto, makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Naibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kun asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kon dili moagi kanako. Mao kini ang pulong sa Dios.
Maayong gabi sa tanan. Uban sa atong pagpasalamat sa Ginoo nini atong paghiusa, mauusab ang atong pagpamalandong sa iyang pulong. Kini nga pulong nga atong pamalandungan karon, gihatagan na nato kini og kahulugan pinaagi sa atong pagkinabuhi sa ninglabay nga mga katuigan. Kung atong ibalik lantaw kung giunsa nato pagkinabuhi nganong nakasurvive ta ug niining bag-ong tuig mausab kini atong tinguhaon nga ato pa kining mabuhat, ato pa kining mahimo ug mahatagan pa nato og kahulugan. Sa paggamit ani nga phrase, Jesus is establishing that knowing Him is not only the ultimate meaning and fulfillment of life on earth, but the only way to really know the Father in heaven. Una na tong lantawon ang giingon ni Ginoong Hesus nga siya niingon, I am the way. Ako mao ang dalan. Kini ana ay daghang kahulugan. Jesus addresses our very human instinct to know where we are going before we start a journey. Ang mga disipulo gusto nila nga masayod kung unsay sunod, asa paingon, ug unsay ultimate destination sa ilang journey sa pagtuo. Mao nga si Tomas mingingon nga, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Kung naatay long trip, dali na lang karon, di ba? Di pareha sa una ko magbiyahe, gawas sa maayo ang dalan na karon, di para sa una nga dili pa simentado karon simentado na, ispalt na gibutangan pa gyud og espalto. Pero ang uban lang nga mga dalan, labi nagbupaingon ka og lanaw, daghan gyung daot-daot. Pero kung paingon ka dapit sa Cagayan, murag hapsay-hapsay ang dalan. So dali na lang ang dalan karon. Gawas sa maayo ang dalan nga atong maagian karon, napagyoy GPS. GPS aron mahibaw-an kung pila ka oras o unsa kalayo ang biyahe ug diretso-diretso jud ang imuhang pagbiyahe. Kay gusto ta nga maayo ang atong biyahe, dali og hapsay ra kung gamitan nato kini og GPS. Dapat yun to isa nga Waze, unsa pa to ilpanggamit para dali ra batultulan ang dalan. Sa atong kinabuhi, naatay GPS, pero dili ni Global Positioning System. Kay ang GPS para matultulan nato ang atong adtuan, it means Global Positioning System. Pero niini atong paglakaw diha sa dalan sa kinabuhi, pagsunod nato diha kang Kristo, mugamit ta og GPS sa dalan nga atong pagalakwan. It means God's protection system. Sukad pa sa atong pagkatao hangtod karon nga tuig, nagpabilin kita diha sa dalan sa Ginoo. Diba? Ug ato na sinati ang GPS, ang protection sa Ginoo kanunay diha sa atong kinabuhi. O wala ta kay balo kung unsay anaa sa unahan. Apa nasayod ta nga anaa ang Ginoo maghatag kanato og comfort, maghatag nato og guidance, maghatag nato og protection uban sa atong pagtuo ngadto kaniya samtang kita magalakaw sa maong dalan. Jesus lead us exactly where we need to go as we walked in Him. Sa paglakaw nato sa baong dalan, dili kini perfect. Daghang tunok pa atong maagian. Daghang bato o bato-batuon. Mauni ang sitwasyon o higayon nga naatay problema, naatay pagsulay, naay tentasyon o kalisdanan sa kinabuhi. Apan anaapod ang kalipay. Kung naa may mga problema, naapay kalipay, naay kadagaya,
o grasya nga atong masinati samtang kita magalakaw diha sa dalan. Ug sa paglakaw nato sa maong dalan diha uban sa Ginoo, atong ipadayag ang kinabuhing Kristohanon pinaagi sa pagpadayag sa gugma sa atong Ginoo. So aron maila nato o maila sa uban ang dalan, kinahanglan nga ato usab nga mapadayag ang gugma sa Dios diha sa atong kinabuhi. Unsa man ang gugma sa Dios, giingon diha sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 4 paingon sa 6 nga nag-ingon, ang gugma mapailubon, maluluyon, og dili masinahon o tig panghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Mao ni atong kinaiya dapat diha sa atong kinabuhi samtang maglakaw kita niining dalan nga nagasunod diha kang Kristo. Sa paglakaw nato sa maong dalan, kita mahimong giya usab sa uban nga musunod sa paglakaw sa maong dalan. Himua nga daghang kinabuhi ang imong matandog pinaagi sa imong pagkaikaw uban sa imong pagtuo diha kang Kristo. Diha sa maong dalan nga atong gilaktan, atong nasinati ang magbalantay nga maoy magprotektar kanato. In order to be safe, we have to trust the GPS, God's protection system, and not to wander off on our own adventures and try to find out our own way. Ikaduha, I am the truth. Ako mao ang kamatuuran. Unsa man ang kamatuuran? O unsaon nato pagkasayod sa kamatuuran? Si Jesus mingon, ako ang kamatuuran. Nasayod si Jesus sa kamatuuran o nagtudlo sa kamatuuran tungod kay siya mismo ang kamatuuran. In Christ, there is nothing false, nothing misleading, and nothing fake or uncertain. Tanan diha kang Kristo, sigurado o posible. Ang matag usa kanato kapabol nga masayod sa kamatuuran, apan walay usa kanato nga makaklaim nga siya mao ang kamatuuran. Tungod kay daghang mga butang nga wala kita nasayod o kanunay kitang masayop, dili kita perfecto. Dali kitang masayop sa ato mga pinulungan, sa ato mga buhat, sa ato mga gawi. Si Jesus lamang mao ang kamatuuran. Og ania si Jesus, nagclaim nga siya ang kamatuuran og mao kini atong gituuhan. Kining kamatuuran, gipadayag nato ang atong pagtuo sa kamatuuran pinaagi sa atong pagkinabuhi diha subay sa kabubuton sa Ginoo. Sa ning labay nga mga katuigan, ato na usab kining napadayag na kinabuhi ta diha sa kamatuuran. Daghang nakaila sa kamatuuran tungod sa atong makinabuhi, sa imong paggawi, sa imong paglihok, sa imong sinultian, sa imong pagsangyaw sa maayong balita. Nakaila ang makatawhan ni Kristo tungod kay imong gipaila si Kristo nga mao ang kamatuoran sa imong kinabuhi pinaagi sa imong pagkinabuhi niini. Usa sa kapadayagan sa maong kamatuoran nga atong mapakita mao ang pag-share sa panalangin sa Ginoo. Ang panalangin o grasya sa Ginoo
sumala na sa atong ginaingon nga mao ang maayong balita nga atong ma-share ngadto sa uban aron sila makaangkon o makadawat usab niini. Magtudlo kita sa kamatuoran pinaagi sa pagkinabuhi nga anaa si Kristo sa matag usa ka nato. Himuo nato ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga maoy example ingon nga kapadayagan sa kamatuoran nga si Kristo. When we seek to figure out what is the truth and what is a lie, we can measure it against the words of Jesus, who Himself is the truth. Katong wala pa nakaila sa kamatuoran, ato silang pailhon. Kung kita wa pa pud kaila sa kamatuoran, atong basahon ang balaang kasulatan. Atong basahon ang pulong sa Dios, atong ikinabuhi ug atong ipakig-ambit sa uban aron usab sila makaila sa maong kamatuoran. And lastly, I am the way. I am the life. Ako mao ang kinabuhi. Ang kawatan mianhi aron sa pagpangawat, sa pagpatay, o sa pagguba. I have come that they may have life and have it to the full. I am the good shepherd. I know my sheep, and my sheep know me, just as the Father knows me. And I know the Father, and I lay down my life for the sheep. Dili gipakita ni Jesus kung unsay klase sa kinabuhi nga iyang ikahatag ug unsaon niya pag-atiman ang maong kinabuhi. Samtang ani apakita dinhi sa kalibutan, dili kanunay malinawon ug malipayon ang kinabuhi. Kay sumala pa sa kanta, ang kinabuhi makalibog. Karon katawa, unya hilak, unya na pud sunod katawa na pud. Makalibog ngano man kaha. Tungod kay ang kinabuhi dili maoy sentro niining atong pagkinabuhi sa kalibutan. Dili maoy punto nga atong lantawon ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kini nga kinabuhi, dili mao ang atong katapusang tumong. Kining atong kinabuhi, usa lamang kini katulo diha sa halapad og sa dako nga gitawag og eternal life. We can slow it down, we can spend time, money, and energy working to fight against it, but we cannot stop it from marching forward. Kitudluan kita ni Jesus nga ang angay natong kabalakan dili kini nga kinabuhi kundili ang kinabuhing walay katapusan. Ang mga butang nga langit nun mao gitambagan kita diya sa Salmo, iyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran, diin nagagikan ang akong panabang nagagikan sa langit nung Amahan. Ang kasulatan kanunay nga naghisgot sa kinabuhi nga moabot human sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Og samtang atong sundon ang tingog sa atong magbalantay, atong masabtan kung unsa kanang kinabuhing dayon. We can live this life in such a way that we are not chasing things that don't last, but chasing the things that do last and have eternal significance. This type of life has eternal impact, not only for us, but for untold others around us. Ang matag usa nagkinabuhi sumala sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo kanato. Ato kining gamiton diya sa matarong ug sa maayo. Kini nga kinabuhi nga atong naangkon karon, ang kinabuhi nga gilugway sa Ginoo kanato, niabot kini karon tungod sa Ginoo.
Diha sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi nganha sa unahan sa paglantaw niini nga tuig, ato usab kining gamiton ang kinabuhi uban diha sa pagkinabuhi nga matarong nga anaa nakasunod sa atong langitnong Amahan. Ug tungod sa atong pagtuo ni Ginoong Hesus, kita naglakaw sa dalan, nagtudlo sa kamatuuran, o nagkinabuhi niini. O karon makaingon kita nga niining tuig 2024, ato gihapon kining mahimo ug mabuhat tungod kay nagkinahanglan kita niini. It means nagkinahanglan kita sa dalan, sa kamatuuran, sa kinabuhi. Nagkinahanglan kita ni Ginoong Hesukristo nga mao ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Hagit nato diha sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi uban sa pag-ipaila sa dalan, sa kamatuuran ug sa kinabuhi. Himuon tang panig-ignan, modelo, example ang atong pagkatao. Dili man ta perfect nga pagkatao, apan maningkamot ug magtuo sa perpektong Ginoo. Tungod kay pinaagi ni ana, maangkon nato ang perpektong kinabuhi. Mga kaigsuunan, when Jesus refers to himself as the way, the truth, and the life, Jesus is giving us a better way to live our lives through him. God is showing us that through following Christ daily in faith, God will lead us to a better, richer, more meaningful life than we could ever find on our own. Hinaot nga niining atong padayon sa pagkinabuhi, niining tuig 2024, himuon nato si Kristo, nga dalan, kamatuoran ug kinabuhi diha mismo sa atong pagkatao. Hinaot pa. Let us now offer to God what are God's, our offerings of ourselves, through the offerings of the substance and fruits of our labors. Without it,
Praise God from whom all blessings flow. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Faithful God, bless us in our baptismal calling to be the ministry of showing hospitality to others. We offer the gifts that we have been given to be used not for conquest and dominance, but for use in liberating the poor and hurting people who pray for our liberation as well as their own. Receive and multiply our gifts for life-giving ministry. Amen.
Magampo ta. May gugmaon nga Dios datapos ang among pagsimba. Apan wala matapos ang among pagpangalagad o pagpasalamat diha kanimo. Upadayon kami sa pagkinabuhi o Dios. Nagaila nga ikaw mao ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Tabangi kami Ginoo nga kami magalakaw diha sa dalan, magapadayag sa maong kamatuuran o magakinabuhi diha subay sa imong kabubuton. Mo nga amahan na mong langit nun, ania kami ingon nga imong mga katawhan, nagatugyan, nagasalig diha kanimo. Among gitugyan diha og gisalig o Dios, among gihala diha kanimo ang among makinabuhi. Kalag, kusog, kasing-kasing ug hunahuna, gamita kami Ginoo. Alang o Dios sa pagpadayag sa maayong balita, sa pagsangyaw sa maayong balita o pagpadayag sa imong gugma ngadto sa tanan. Panalangini kami o Dios, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. O karon katawhan sa Dios, panglakaw kamo. Panalanginan o bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon o magmahinatagon unta siya kaninyo, hatagan kamo sa Dios sa kalinaw o kalipay. Pinaagi sa ngalan samahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen o Amen.